Lingawa ron pre. Lingaw gani kayo. So may nindot buhaton to ani. Sabado pa naman karon. Sabado nights ron. Nya. Ito mag ito lingaw. Magan. Asa pa si Maoy? Wala na mo kabantay niya. Dito Ang tao na to. May tao na to. Tara. Inom to. Tara. Binabay ah. Nga, nakadukot yun lang. Takbo. Patay na. Ay, talo tayo. Asa ka ito natin makita si Boy Maoy? Ito itong pangitao. Maghubog ka ron ah. Bitin gitu dah. Asa ka rin sa Big Boss. Kaburao ta ba? Wala yun sila diri. Napingis gigwa ni ba? Isa kabutil yang maliit. Max tayo. Wak na yun. Kurot na yun. Nabitin ko. Kinsa na magpainom manirong mga kauban ako. Bitin yun ko karong isa ra kabuk. Wapag ko kwarta. Tay. Torong na si Boy Maoy oh. Kanihat ka nangita ito. Tara, pangitan. Inom Tara. ka. Padulong sila diri si Big Boss ug si Boy Manok. Ako ni taguan. Paksig magpainom ni. Hoy, Boy Maoy! Uy, nakainom na ka? Wala lagi. Ano man? Bagi ko kwarta hinay ka panagat. Ah, hindi panagat good. Wala gani. Balik pag yung katig. Oo nga. Nga na nabali mang kate ka niya. Perting ko sugas isdam dagat. Ingna daw si Big Boss. Big Boss. Ay, kumoto. Gamay ka kita nga. Gamay ng mata. Natural mga nagamay mo kitag mata. Cute good ta. Pag-inom to. Ako ka mo. Na mo ikapalit ya. Ako wagi ko ikapalit eh. Alam Tara, ko palit pag may ito. food. Ako ka na. Mupalit kung papaliton ko. Okay, palit. Sige. Ah. Palit na dito. Saan na yung sigarilyo na mong gihatag na ko? Aw, naaday. Naaday, nakita na ako. Mao na akong ipalit dito. Ah. Sige. Opo. Manong. Pabili nga akong Red Horse, boss. Sila. 2 piraso, boss. Ba. Oh. Tama. Bayad. Dawa sige. Sige bit-bit may budget. Dinalawa mo kasi pag-abot sa akin eh, kaya di ako Wow. kadupot. Na, andon kasi si Boy Manok siya kasi Big Boss eh, nagyaya ng inom. Pisti inom na lang. Oh, boss oh. Oh, Ayan ko. salamat kay. Ano kami pa Oh, Ay, sunod salamat ko man kay. to. Salamat kay boss ah. Oh, musunod ko. Sige, sunod dito kay nagpainom si Time pa. Mukis lang ko sa misis ba pa. Makatagay ko. Ana. Oh. Na ako rin una ko dito, ako rin Oh. dado na. Oh, sunod Salamat ko. kay boss ah. Sige. Mahubog. Ko ani karon din agi ko mapingis ani. Duha ni kabukdag ko. Salamat kay ko kay Mindag, dali ito mga kabalik sa Boy Maoy. Gihon na ba kayo? Ay, salig yung kikwato. Dali ra kito kabalik. Kawatang kito Red Horse. Asa ka itong awat ng Rudolph si Boy Maoy? Maoy ko tugod. Gila taton. Abot to ron. Ah, sige. Abutan na ito, Tre. Oh. kuha ni karon. Magbaoy na po kuha ni karon. Boy Manok, nanagyod inyong order. Ana! Power kayo! Tara, mag-inom na ta! Kaya ko. Uy, kilik, pulutan na! Kini kikuha na ko. No, kaya. Napre, Napre na, Boy Maoy. napre, pulutan. Dali na tagay, kikuha ko. Paghuat. Malutan ka. Sa pulutan, tulor, sunod. Pagkaroon na. Kani ordinansa mo ni mga palahubog ang magtagay mo gyud nang minom. Oo.
Idol. Uy! Dili kong si Boy Unsa. Tapos na, nahubog na ba sila? Ayun na pre. Sulod. Ikaw. Uy, Maoy! Uy! Dili, magkita. Uy, Boy Manok! Direk! Payon sa? Direk! Inom! Hubog na dani karon. Baso no kaya, ikaw ako. Hubog na kaya tani. Isa man naman. Baso. Isa man nagpainom man eh. Ako. Salamat po yung Bigos. Manok, nahubog namin eh. Isa man na. Sama na, oy! Kaya sa tatay, oy. Tawawon ko. Kakay mo katanas niyo, ha? Sa isdaan nagtrabaho. Sa isdaan nagtrabaho. Isa mo lang. Isa mo lang yung isdaan, makasol? Saan nagtrabaho? Sa isdaan nagtrabaho. Kaloy? Ikaw? Isa man na niya. Hey, office! Ay! Absent kasi ako nun eh. Absent. Kaya na ka. Nako ko, iko. Kung sa medisyon sa kaon. Medisyon sa kaon yun. Hindi ka mahinaw. Ano ko to ka? Ang medisyon sa kaon. Hey, boss. Karang pangpang. Tawag mo, sama mo. Bali. Ikaw. Nawala akong kaubog. Kaubog? Apa kayo sa kapakatanas ninyo, ha? Sige. Ang dami isdaan na kusog malupad. Di. Pis. Ipis! Ipis! Ay, tabi mo yung mga oy. Ipis! Ipis! Oh, ipis! Nanas, dicks yun ang gusto. Sabi tawag ng isda na. Anak isda. Anak sa isda nga. Pis. Pis! Baby pis! Ikaw na po ko'y. O, tara na mo. Uy, unsa. Anong tawag sa anak ng taong rasa? Ano? Ikaw nga. Tinatanong ko eh. Sirek. Ikaw, Direk. Anong tawag, Direk? Tawag ka na. Ako ka ba no? Ikaw, Bulmanok. Anong tawag ka na? Caltex! Hindi. Ang isunod sa grasa, Caltex! Anong tawag sa anak ng taong rasa? Anak ko pang grasa? Oh. Asiping na ka! Ay, dili. Saan? Baby well. Bago yun. Tama na eh. Nagisa sa tagay. Guys, pasa eh. Nabot na itong isa. Wala na ay. Kami kinim libre ni. Bigo no gribo yung maoy. Usa si Boy Manok. May manok pa ni ito. Maoy. Salamat kay Boy Manok. Wala yung sakayan, pero ibang karan. Ikan mi ni sama na kaino nito. Ano kayo na pilapit? Ikan mi dito sa kwan. Ibingo na ko yung sa mga kapatid. Kita to si Ganelio. Ano direct? Hindi ko pa sinyo eh. Saan ni sitan? Inom ani mo ni kami. Sige, gintag tagay. Asa ang pulutan to eh? Saya pulutan, mga pulutan. Ako ang putar. Gusto mo lang kata kami. Sipsiriya mo na. Ako, nakakwarta rin. Gusto ko pa pulutan nga. Sana na ko. Hindi ko mga pulutan ako.
Sandok na balikan ng baliwas. Bayo, mag-delivery down ng rock. Ano? Ano, may bayo. Gusto niyo pulutan ito? Ayaw na eh, kay buba na ng jacket. Bubog na yung dali. Istorya ka lang. Kaya ko lang, nakumitan eh. Ano? Salamat, Rama eh. Maay ka nagkaroon. Tayo ka sa kuha. Hindi ko magmawi. Tatagputan kuha. Ay ko kaya pulutan ano magmawi ko. Kawat! Kawat, pulutan. Kawa. Hindi ka tayo na day. Pangita may ninyo. Maganda. Pangita tayo nila. Pangita day. Pangita natin sila. Victor Remo, ako rin kaniya. Lingkod dito na kaniya, walang dito. Right? Abot din dua. Direk. Tumububog ng mga kanina. Ano ka nagkikitawag ko ninyo? Kita mo sa mo daw. Paingon mo. Ubog ka. Kuha ko yun naman. Hugubog lang ba? Tawag ninyo ba? May naubog. Kata. Basig mapingis ka na ha? Dagang mga kwarta. Ano ka nagkakailan nila eh? Aron dito mapingis. Sige, manok. Ay, manok, pahaton dos por dos nito. Para dito mapingis. Ako, manano. Wala pa ganun na mapuno. Ulat ya. Kasi malaktawan ko nito. Ang bayad ng nagsito. Ito ba Ayaw magbayad? ako din bayad sa ito. Pingit na. Sirado. Ah, ako pulutan. Nahurot akong pulutan. Anong pulutan? Nahurot na. Ah, guys, ito yung dahil ko akong pulutan. Ano sama na, oy? Ayaw ko tuyo ka na. Boss, Banayan, whiskey. Ako na na, ha? Balik ako, kataan mo lang si Boy. Naoy. Kamu kayo nagkita? Wala. Hindi ko yung muna. sao ka na kumita ko? Kamay na kay Kipaw. Balik natin. Ano yun na? Hindi nang panagat. Ano mga na? Saan? Ay, salamat. Uy. Wala na yung sulod. May sulod eh. Lasa na, matulog ako kay... Ha? Kapal ko mama. School, naman mo? Eh! Kanya ko mo. Kamu nagpainom. Suko ng asawa. Asa ka sa mga ito? Asa ka sa? Asa ka sa ano? May asawa. Pagkalinas na pilit. Asa ka sa? Nanay lokal. Ikaw. Nanay lokal. Good boy. Good boy. Lokal. Lokal ay. Direct. Asa tayo di ba tayo direct? Ha? Lokal. Kumahap.